naipot ang white. Hindi lang busog ka. Hinahinay ra, Col. Hinahinay ra. Hinahinay ba? Busog ang day ka. Ini mura man yung dagan ng 150. 150 din yung put. 150 din. 1 ano yung pinak. Busog ka na. Kasi mabangga na, Col. Hinahinay ra. Naipot po katong sakyan. Sa plaza. Ano may. Ito sa Pure Gold dapit ba nang may karinderya bitaw dia. Gilid. Ato ni kalingawan yung putputan. Ano yun? Dato tapos sa kon may plaza. Mora ni dinaganan sa imong putput bay. Hindi na makain yung putputan eh. Mora ni. Wala yung kusugan eh. Kahinaya po na niyo kadali erbon tapos akong trabaho. Duty para bawang tapon. Saan yung pati hinayan eh? Uy, kambyada ni yung putput. Saan yung putput eh? Pilam ni ka kambyada de. Saan yung putput kambyada ni? Wala ni ka boter sira. Kusog gamay. Hinaya po na niyo. Sugi ba? Hina? Kusog ba? Hinaya. Kusog ba? Hinaya po na ng tagana eh. Malit mata na yung trabaho. Sige, may na yung tagan nila. Wala nila yung kusugan eh. More ni. Napilit tindak. More na bateri na yung gamit. Tindak sikat pil ba? Sikat ba? Wala nila yung kusog. Sige lagi. So, ang hinaya po na eh. Sige na ba? Cuman, naog ko akong itulod ni. Karong kusog yung hinaya ni. Sige. Sige da yun. Na. Nati ba? Bakag may ba? Alam nga putol ng cable ana. Sige. Kusog ni bay kay di. Hinahinay ra kol. Tingkusog akol. Oh, naipot ang white. Hindi lang kusog ka. Hinahinay ra kol. Hinahinay ra. Hinahinay ba? Kusog ang day kay di. Mura man yung dagan ng 150. 150 din yung put call. 150 din. 1 ano yung pinak. Sukat ni. Kasi mabangga na ko. Hinay ra. Kasi mabangga tani hinay ra. Bantay kinasakinan. Hinay ra ko. Dagang kayo salamat. Hindi mo niya itong panday 100 o. Hindi mo na niyo. Salamat na nako ni mo. Dagang salamat ha sa atong pagsakay dari sa Nire-rabot. Ang tinuod mga higala at mga kamaoy ato artong gi-prank. Natay na prank karon pero di po siya magmahay kinahatagan po nato 100 pesos. Daghang kay salamat sa pagsuporta.